Migawas na sa Philippine Area of Responsibility ang Bagyong Dante. Apan gawas sa Bagyong Emo nga naapasulod sa PAR, usa na sab ka bagyo ang ginamonitor sa pag-asa nga naagawas sa PAR. Alas 3 karong hapon, dihang migawas na sa nasud ang Bagyong Dante. Apan dunay usa ka bagyo sa gawas sa nasud ang gibantayan sa pag-asa. Hinuon dili kini ginapaabot nga mosulod sa nasod o makaapekto sa panahon, samtang nagpabilin ang Bagyong Emo nga nagaduol sa Northern Luzon. Sumala sa pag-asa, posible kining maglandfall sa La Union, Ilocos Sur o Ilocos Norte ugma sa buntag. Tungod niini gisaka na ang wind signal numbers 3, 2 ug 1 sa daghang lugar sa Luzon. Samtang gipakusog sa Bagyong Dante ug Emong ang habagat nga mao'y makaapekto sa panahon sa Mindanao. Base sa datos sa Metro Weather, dunay mga pag-ulan sa Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao, Caraga ug Davao Region. Busa magpabiling alerto sa posibleng pagbaha o landslide.